Maayong adlaw kanatong tanan. Isa po ni nga akong video karon tungod aning hinahitabo sa pamilya Panduma. Kinabuhi nga mga abot gini nga tragedya sa ilang kinabuhi. Yung ayo ko tabang sa inyo ha. Katong mga small content creator kasama nako. Ang mga tabang kay nangaytabang pud ang matungdan. Ang malaton gipangandoy sa tong kinabuhi mga idol nga ngani ang mahitabo sa ilang panimalay nga nasunog. So katong mga tao nga maluluyon, mga busilak ug mga kasing-kasing nga unta masing daw ginagmay lang kay katabang o ikatampo para sa ilang pamilya, binagyan siya nasunugan nga unta masing gamay lang nga tabang kay luoy pud intawon kaayo ang ilang kinabuhi karon kay back to zero gid sila. Kita man ganinyo na mga idol, ilang kahimtang karon. May maluluyon, agi mo tabang, kontak lang mo ning akong page. Depende na sa inyo mga idol kung unsa inyo ang itampo o ihatag sa ilahang nga pamilya. Nako mga idol nga matabang jud ko. Sa unta man, pobre man gihapon. Pobre sila, pobre man pug ko. Wala ko madala dito. Loyan. Unta nga kamupod. Tabang pud mo sa ilaha. Kasi ginagmay lang mga idol. Ilang karon na mga kayo sunugan gid sila. Dalang salamat mga idol.